No? Hindi pa kumpisal ko pare. Kaya matod pa nila, ano ba kung mga Katoliko, kumpisal mo pare? Nga ka ng pare, tao raman na. Oh. Nya, kada mga laing reliyon, bugamit na ba sila o Biblia? Diba? Sa mga sister, gamit Biblia no? Okay. Ila gamiton ang naa sa Marcos Kapitulo 2, versikulo 7. Ang Biblia nagingon, walay tao nga makapasaylo sa sala. Gawas sa Diyos mo. Tama na? Sige ng Biblia. Walay tao nga makapasaylo sa sala. Gawas sa Diyos lamang. Yan, ano ka mga Katoliko? Kung isa mo pare, nakarapaling tao naman na. Walay lang. Hindi na ba ang doktrina may tungkol na ni kumpisan? Dili na ba ang mga lain reliyon na mga isawayan? Uban ko na kumuhigaw ng Katoliko, ang mga wala tayo simba-simba, ang uban ko, isang kupali, usa, di ba? Ang uban sa lalim, mga kauban na ito ba? Sakit-sakit pa minako dito, mga Katoliko, rasa dilaw, manaway ba? Kung isang kalipat ni Pader, na ang pari, utro, mas lang makakasala. Sa ito pa, dili na diya yung mga lain reliyon, muod mo sa wayani, hasta sa lilipupang mga Katoliko, haway simba-simba, manaway simba pari. Di ba? Mo na madagal kitang tudluan na rin. Gatuo ko mga laing na lilinor mga atong tudluan. Hasta sa dining mga naa sa sulod sa simbahan. Ang nasa natong tudluan. Kaya daghan kayong gada sa nga Katoliko, pero kasing-kasing nila protestante kayo kasing-kasing. Ang uban mingon, anong simba ka man ko eh? Importante, suod na tas balay, ang ulang na, okay na. O di ba, mo na. Kung yung prinsipyo. Mo na may sobrang niya, mingon, malay ko rin yun. Ngano mo kumpisan mo pare? Nga pare tao naman na. Naaman sa Marcos 2:7 nga walay tao na makapasaylo sa sala. Gawa sa Diyos naman. Ako na mga isuon na sila dito ng mga teksto sa laing reliyon. Kung niya, doon na pa ilahin nila gamiton. Sa Salmo 32:5. Kung sa may nabasa na ito, Salmo 32:5. Diyan si David. Si David na, katapos sa hari sa Old Testament. Diyan si David, nakasala si David. Dito may kumpisma si Ginoo si David. Wala mo kumpisa si David dito sa Ginoo. Wala mo kumpisa si Ritus Pari. Kung siya mabasa din sa Biblia, Salmo 32:5, ningon si David, ako miila sa akong sala nga nakanimo. O ang akong kadautan, o ang akong sala, akong gisugid kanimo o Ginoo. Asa misugid si David sa iyang sala? Sa Ginoo, pare. Sa Ginoo, na ano ka mo mga Katoliko, ato misugid pare. Diba? O na, kada nga ito nga teksto nga gamiton sa laing reliyon, kung dili ta, matubag na inyong nagsyon, lagmit wala kita sila. Amin. Mga importante kita mga Katoliko, mag-uon kita o Biblia, maminaw tas mga Katolik Bible study, maminaw tag mga seminar sa Katoliko para daghan ng makakanas pagulong sa simbahan. Pero, sa may ating ipagan, ato nito akon, mga isuon, kiniling pagkumpisa nato sa pare. Kiniling pagkumpisa nato sa pare. Biblikal na bilhin yung mga isuon. Biblikal. Kung ingon gani ka biblikal, naa na gani ka siya sa Biblia. Amen? Naa na gani sa Biblia. Muna ibot pasabot sa biblikal. Naa sa balaan kasulatan. Kunya, atong basahon, atong dungsog din mabasa ang Muslim, Kapitulo 7. Atong na inong pagkupapil. Atong na inong pagkupapil. Suwa. Josue Kapitulo 7, versikulo 19. Ato basahon na. Diyan si Akan nakasala sa Ginoo. Kay si Akan mga igsuon nakakita man siya og panapton wala niya gi sulti ngadto sa lagiyan ini. Diyan ni gitaguan. Diyan nakasala si Akan, mingon si Akan. Nagiguo siya Akan. Unsaon man ni nako nga nakasala ko sa Ginoo. Pero kung siya gibuhat niya kan mga igsuon, si Akan miadto kang Josue nga usa ka parit mga igsuon. Mabasa na sa Josue 7:19 nga diha nakasa si Akan, misugid si Akan sa iyang sala ngadto sa Ginoo. Pero kung siya gibuhat niya kan, ingon si Akan, David ay Josue, nakasala ko sa Ginoo. Pero kung siya giingon ni Josue, Akan, kaya nakasala man ka sa Ginoo, isugid ang imong sala at ubangan sa Ginoo, pero dinhi ni agi ka nako. Nawa? Kung siya mabasa di sa Josue 7:19, si Akan diin siya misugid sa iyang sala.
dito sa Ginoo. Pero di niya gipaagi mga igsoon dito sa iyang piniyalan na mausi Josue mga igsoon. Na di dinas na biya mga igala. Josue City 19 kanihan nakasasiakan dito siya misugid sa iyang saras Ginoo. Pero dito niya gipaagi kang Josue mga igsoon. Muna ngano kita ang mga Katoliko kung makasala ta adto gyud nato isugid ngadto sa mga pari. Kay kanang pagsugid nato sa mga pari mao din pagsugid nato sa Ginoo. Amen. Kana pagingon ini brother direct to God rata. Kana ding rimong nga direct to God adto din na iagi di sa kaparian. Ito may mabasa sa Josue City 19 nga niingon dito si Akan animo si Josue nga isugid ang imong sala akan ato ba mas Ginoo pero di agi nako. Nya kana day si Josue mga igsoon kung basahon ang Biblia, pare ni na siya mahigala. Pare. Mabasa na sa Zacarias kapitulo 3, bersikulo 1 mga higala. Nya napailalim teksto. Naa sa 2 Samuel kapitulo 12, bersikulo 12 ngadto 13. Suwat ninyo. Ato mga whiteboard ng papel, mawala na kung suwat. Mo na mga igsoon na importante sa atong Catholic Bible Study, mas may bagay kita bulpin, papel para atong suwat ba no? Para dili nato makalimutan sa ulit na nato. No? Saya kita dapat ikot bulan ta magbuo sa Biblia. Pero ato sa mga kajugan, tidak tagay, di ba? Ya, tao di mga kung sa pareho mga salida ya na mo na importante kita basa kita Biblia, kita pinapulan. Amen. Ha? Zacarias 3:1 sa sulat. Unya, mula pag-ilayin teksto. 2 Samuel kapitulo 12, bersikulo 12-13. Diha nakasa si David. O sa ni David mga higala. Tatong nanakaw si David. Diya tilo ko asawa. Ba? Asawa? Nangabit si David. Diha nakasa si David mga higala. Diwa siya kasapot sa lima. Ako siya si David. Pero sa ikuha ni David, si David misugid sa iyang sala ngadto asaman dito kang Natan. Kini si Natan usa ka pinayalan sa Ginoo, ministro sa Ginoo si Natan. Si David miingon ngadto ka Natan, kay ministro ka man sa Ginoo, nakasala ako sa Ginoo. Sige mo ni Natan. Sige David. Isugid ang imong sala dinhi atubangan ka nako. Asa isugid ang sala ni David? Atubangan ni Natan. O isugid ayon si David sa iyang sala ngadto ka Natan. O miingon ni si Natan, David, ipasaylo na ang imong sala sa Ginoo. Kinsa ni pasaylo sa sala? Ang Ginoo. Pero di imo isugid dito ka Natan. Mao na nga kana din atong pagsugid sa atong mga sala ngadto sa mga piniyalan ng mga pare. Biblical dahil mga igsoon. Amen? Biblical. Mao na kamo ayaw